Mabungahong adlaw mga igsoon. Kumusta mo diha? No? Nakoy gamayng i-share ninyo nining kahaponon. But before ko mag-start, ako sang gi-shout out akong mga avid followers and viewers dano tanan nga mga nagtan-aw karon, mga OFW, tanan mga lain-laing ahensya sa gobyerno. And of course, especially ang Cebu City Jail akong gi-shout out. Unya akong gi-shout out akong brad diha, no? Mga brad na akong lunglib kay dano kupot lang tas Ginoo. And of course, specially mention ako sila si Brad Aris, akong shout out. Sila si Brad Magu, sila si Brad Jao, sila si Brad Kinit, og sa tanan nga mga kaigsuonan ako diha. Kita tapuhon karong Lunes ha. Balik ko diha. Okay. So this afternoon mga igsoon ako i-share gamay ninyo katong giingon ni Jesus bitaw sa Matthew City 3 hangtod sa 5, no? So, ingon si Jesus diri mga igsoon sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 3 hangtod sa 5, nagaingon diri, nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata, sa 4. Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaa una ang troso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. So usa lang ni ka reminder igsoon nga about sa mga himantayon bitaw or magsigita og let's say hukom sa ubang tao or kinabuhi sa ubang tao. So klaro kay diri igsoon nga naay gi-emphasize si Jesus kaning gitawag og puling og troso. Ang puling igsoon gamay kay na kay wa may puling nga dako. Gamay gyud ang puling usahay di ka kakita pero tinga kasabal ang imong mata kay puling na, no? Ang puling gagmay, ang troso dako, ang troso kahoy na siya. Dako kay na. So ningon si Jesus, okay? Nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. So kung balikon ang puling gamay, ang troso dako. So gusto ipaabot ni Jesus igsoon nga nganong mas ato manggi tan-aw ang apan or sayop sa atong isig katawo nga gagmay ra pero ikaw wa ka kabantay sa imong kagalingon nga naa kay dako nga gidaladala nga troso, meaning mas salawayunon pa ang imong kinabuhi, mas daghan pa kag apan, mas dako pa ng sala imong gidaladala, mas kapandulan pa ka kaysa kanang imong gibantayan, no? Mao ni igsoon kay most of the time today nowadays mas kasagaran mga himantayon, kasagaran kana bitang kusog mo hukom sa uban, ang kinabuhi pod mas grabe pa, no? Mao na mga igsoon nga ang gusto ipaabot ni Jesus ani nga bersikulo, ani nga sambingay igsoon is sa dili pa ta manaway, no? Sa dili pa ta manghimantay ang uban, siguraduhon nato atong kaugalingon, siguraduhon again nato atong kaugalingon, no? Kay basin mas salawayon pa ta kaysa uban, no, nga atong gisaway, no? Mabitaw ang last line ning ingon diri, tigpa karon ingnon, kuhaa una ang truso nga nasa imong mga mata or mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo, no? So kuan ni siya kanang gusto ipaabot ni Jesus nga manglimpyo ta daan, no? Atong i-evaluate or i-examine ang atong kaugalingon una. Kuhaon sa nato atong kaugalingong apan before ta manaway sa uban. So ingani rin siya sa dili pa ta manilihig sa atong nataran sa atong silingan, ato sang silhigan atong kaugalingong nataran igsoon kay lain pod hugaw kay atong kaugalingong nataran pero gusto na ta manghinlo sa nataran sa atong silingan, no? So mag-start na to una igsoon. So again igsoon gi-remind lang ta ni Lord nga before ta mosulti og dili maayo or dili gali maayo nga mosulti tag dili maayo, di ba? No? Before ta, let's say kay naghisgot man ig puling apan man ni, before nato sawayo ng apan sa uban nga gagmay kanang puling ba, ato sa kunong panaminan atong kaugalingon, kana bitawng atong i-evaluate atong kaugalingon kung wala ba kapud kuy mga dagkong apan nga mubanda mubalik nako, kay basin mas salawayunon pa ta or mas badlungon pa ta kumpara ng atong gisaway. Amen, no? Mao na ibantayanan igsoon, mao ni gi-remind ni Jesus. So kung naa ta sa ministry, ngani ta ministry ta. Kung naa ta sa ministry, kina mo uban mga igsoon nga sig panaway sa ubang ministry.
Pero kumusta ka po na itong ministry? Mao ni truso og puling, no? Kay basin, sige pamantay sa uban nga ministry kay mauni mga puling, pero imuha, kumusta? Kaya kung nabantayan karon Nixon, daghang sipag hinaway, paghimantay sa uban. Pero tanawa, mayo kay mangurik og ubang ministry, mayo kay munguan, manambag. Daghang kay suggestion, daghang kayog mga komento, pero kumusta ang ilang kaugalingong ministry? Kumusta? Nibunga ba? Kumusta? Wa ba na nga bungkag na unsa na diha? No? Ingana na mga igso, no? Nabay mga resulta nga maayo, nga may maya ang Ginoo, nahimo ba ng panalangin sa uban? Kay ngano man, di maayo igso nga nagsigitag panglantaw sa uban, pero nakalimot ta nga naaday atong kaugalingon, nga angay natong manamin sa ta, no? Mo na ilang gingon igso, before kuno ta manghinaway manamin sa ta kung dili ba pud sa lawayo natong panagbuhay. Yes, mao na siya igsoon. Medyo mura sa komedya, no, pero mao ginay punto ni Jesus. Atong unahon ang atong truso kaysa puling. Kay ang truso mga igsoon ngano man, ang truso mao na ingon si Jesus nga kuhaa una ang truso nga nagbabag sa imong mata aron mas makakita ka sa puling. Kay ang truso mga igsoon mas dako siya, no? Meaning mas sa lawayonon ta or mas badlungon ta kaysa atong gisaway, no? Mao na siya mga igsoon nga usa lamang kagamay ang pagpahinumdom, ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.